Pastor Hisbon, sa idungag na ko sa kang Pastor Pamunag, nga si Nehemiah, iyang gi-empower ang iyang kaugalingon, pinagi sa Ginoo. Yeah, that's pinagi sa pagbasa. No? Kung iyon mo, Pastor Pamunag, nga Bible study. So, at least, masabta na sa itong mga leaders sa itong church, Pastor Hisbon, nga importante ang pulong sa Ginoo. So, alang sa itong mga elders sa itong church, dili ang ingon, Pastor Hisbon, nga kaning wala ta magtagad sa kahibalo sa tao, sa iyang education nga nakabot. Ang importante diha, Pastor Pamunag, bisag, at least ba, encouragement na to sa atong mga leaders nga, ingon ba nga, dili ko pwede diha, Pastor, kay wa kay kuno human edukasyon. Elementary ra ko, Pastor, high school ra ko, Pastor. So ang atong leksyon nagpasabot nga mahimo kang epektibo nga leader, mahimo kang good nga leader kung ikaw magbasa sa pulong sa Ginoo. Murag empowerment, no, gamhan ka sa pulong sa Ginoo ug mo'y maghatag nimo kaisog. Both pasabot Pastor Joy o Pastor Hisbon nga ang kaalam sa kalibutan dili na siya usa ka garantiya nga makahatod ka nato sa pagkamalampusan o manilampuson nga pangulo. Pero gisaysay din sa balang kasulatan mga kaigsunan nga ang pagbasa gyud sa pulong sa Dios may maghatag nato og kaisog sa pagpangulo ug sa pagdumala sa mga katawhan sa Ginoo ug paghatod sa katawhan sa Ginoo ngadto sa usa ka dapit nga diin ato silang dad-on ngadto sa tiilan sa Ginoo. Murag dili lang po tingali, basa lang po Pastor Pamunag. Pero ang ato pong leksyon, nagpasabot po Pastor Hisbon, nga dili lang nga Bible study, kundi pag-ampo. No? Pag-ampo, praying and trusting God. Yeah. So sa diha nga mag-ampo ka alas sa itong mga leaders, isalig di mo na sa Ginoo. Nabugyuban po Pastor Pamunag mag-ampo, pero sa ihar manggihapon ko galingon. So ang imong pag-ampo, nagpasabot na nga, wa kay ikabuga. No? Ang imong pag-ampo sa Ginoo paghanyog tabang, gibati nimo nga wa kay imo. No, wa kay imo, nagdepende ka sa Ginoo. Muna sa diha nga giyahan ka sa Ginoo, sa imong pag-ampo muhatod nga sa imong kaisog sa pagbuhat sa blaton sa Ginoo. Exactly, mga kaigsunan. So nakita na to, no, sa atong gihisgutan karon.